ang gihibo sa karon nga kulang ni ang gipadala. Kapalo biya siya nga nag-ingon ko nga ako'y paliton karon, napakoy daghang utang. Unya kulang-kulang ihang gipadala. Bantay lang ni ako, tawagan ni ako sa telepono. Tawagan ko ni bataan ni nga nung kulang ni ihang gipadala. Kapalo siyang daghan ko ba yun? Oh, hello. Inday. Ngano man imong gipadala nga kulang man eh. Kabalo biya kadana nga nag-ingon ako nimo nga nakoy daghang bayron nun nga utang karon. Unya, nakoy paliton nga kuan katong dako kay TV. Kay para sa ato ang kuan sala para mo nindot na tanawon kay nindot na biya ni atong sala niya. Kulang pa man siya TV good gusto ko na ko TV nga kanang dako kayo katong bitong 50 inches mo ta kong giingon. Unya ang imuhang gipadala 50 mil ra. Anong kulang man eh? Oh, hello ma. Maura na akong gipadala kay nibali man ko atong miaging bulan. Nang kulang na akong gipadala. Ma, dili na mo sugot ako ang amo nga mangutang ko. Kay naka-advance man ko atong miagi niya. Di gani unta siya mo sugot nga dili niya kuhaan karon kay udako naman pud to sa sunod bulan. Ma, sabta na lang gud ko ninyo ma. Kana imuhang mga gipangandoy diha nga pasosyal-sosyal ka. Ma, maluoy pud taon ka na ako. Maoy, di ka po ibiya ko trabaho dinhi. O sige anak, basta sa sunod bulan ha, siguraduhan nga dako-dako na imong padala kay para mapalit na to na ako ang gusto nga TV. Kay butang diri sa sala kay para manindot ta kay ni atong sala. Nag social pud ta tan-awon kay unay mga bisita nindot ta og sala. Muan mo bisita to ang mayor din he. Di ta maulaw pa sa ka kay nindot ta og balay. Ha? O sige na. O sige, bye-bye na.